So, maanam ra po nato sila og badlong. Um, Ephesians chapter 4. Ephesians chapter 4, verse 17 to 32. Ephesians chapter 4, verses 17 to 32. Nanatang tanan? Sige, manindog una ta. Ephesians chapter 4, verses 17 to 32 nag-ingon, busa sa ngalan sa Ginoo, awhagon ko kamo nga dili magkinabuhi sama sa dili magtotoo. Kansang mga huna-huna walay hinungdan. Ug kansang kaisipan anaa sa kangitngit. Nahimulag sila sa kinabuhi nga gihatag sa Dios kay wala man sila mahibalo ni ini. Tungod kay wala man sila mamati. Nawad-an na sila sa kaulaw, nagpatuyang na lang sila sa bisyo og nagbuhat sa tanang kalawayan. Verse 20, apan dili kini mao ang nakatunan ninyo kang Kristo. Sa walay duha-duha, nakadungog kamo mahitungod kaniya o gitudluan diha sa iyang pagtulunan kay ang kamatuoran anaa man ni Hesus. Busa, hukasan ninyo ang daang pagkatawo nga maoy hinungdan sa inyong daotang kinabuhi kaniadto. Ang maong kinabuhi nag-anam og kangil-ad tungod sa malimbungong mga kailibgon niini. 23, kinaanglan nga bag-uhon gayud ninyo ang inyong mga kasing-kasing ug hunahuna. 24, isulob ninyo ang bag-ong pagkatao nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong og balaan. 25, busa ayaw na kamo pamakak, isulti ninyo ang tinuod ngadto sa inyong isig katawo, kay kitang tanan bahin man sa lawas ni Kristo. 26, kung masuko kamo, bantaye nga dili kamo makasala, og ayaw palungtara ang inyong kasuko sa tibuok adlaw. 27, ang ayaw hatagig higayon ang yawa. Mambo ra kay ni. Ayaw hatagig higayon ang yawa. 28. Ang kawatan kinahanglang dili na mangawat, kundili magtrabaho na manginabuhi sa matarong nga paagi aron makatabang usab sa mga kabos. 29. Ayaw kamo paggamit og daotang mga pulong, kundili ang makatabang lamang og makaayo sa namamati kaninyo. 30. Ug ayaw ninyo pasub-a ang Espiritu Santo sa Dios. Kay ang Espiritu mao ang patik or patik sa Dios diha kaninyo, alang unya sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. Biyai ang tanang kayugot, kapungot, kasuko. Ayaw na kamo pag siningkahay o pag insultuhay. Ikalimti ang bisan unsang kaligot-got. Pagkaluy-anay hinuon kamo, og pagbaton sa malumong kasing-kasing alang sa usag-usa, og pagpinasayloay kamo ingon nga gipasaylo kamo sa Dios diha kang Kristo. Ang Ginoo magpanalangin sa mga pulong. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you Lord sa ikaupat nga kagabhion nga kami Ginoo diha sa imong atubangan, nagalingkod, nagapaminaw, nagapatudlo, nagpabadlong sa unsay among mga kasaypanan. Ikaw nagabadlong kanamo, naggiya kanamo. Salamat o Lord niini nga kagabion nga makapadayon gihapon kami o ang imong kadaugan amo gayud nga maangkon tungod kay ang among gipangandoy Ginoo nga madawat man nimo ang among mga pagpasalamat. O Lord, we pray nga karon nga kagabion madugangan na pod ang among kahibalo o mas mulig-on ang among pag-ila kanimo. Ingon nga Dios nga dili namo makita. Dios nga Espiritu nga naghatag kanamo sa among kinabuhi. Ihatag kini nga mga mensahe sa tanang kasing-kasing Ginoo. Og walay magpabilin nga moras gyapon tungod kay imong balang Espiritu mao man ang tudlo kanamo, magapatubo kanamo. Mao ni among gipangayo, pasalamatan kanamo sa ngalan ni Ginoong Hesus.
Amen and amen. So sa mubo lang nga kay gayuna no. Ugma sa gabi may atong katapusan nga pagtuon. Nya karon limit ra ang ato nga time kay human ani atong moagi tag kausa sa ato ang mga presentation, atong mga ihalad nga giandam nato sa Ginoo. So ang kinatibuk-an nga sulat ni Apostol Pablo ngadto sa Efeso sa imo ning tan-awon sa gipadayag kapitulo 3, ang Efeso gisultian nga nakita nako imong paghago, nakita nako ang imuhang gi-comment siya ba pagkasunod giingnan siya nga pero na ako'y ikasaway nimo. Unsa man ang imong gugma bugnaw, ingon pa ganito siya, may palagbugnaw na lang ka or init bahinuon ka. Pero kay init-init makagbugnaw-bugnaw isuka no. So diri sa pagpadayon ni Paul sa pagpangdasig sa mga kasimbahanan, apil niyang gi-address ang simbahan sa Efeso mga igsoon. Mahitungod sa ilahang kahimtang ingon nga mga anak na sa Ginoo. Kay ang mga Kristohanon kaniadto o ang mga Kristohanon karon dunay kinaiya nga usahay magkinabuhi nga anak sa Dios pero og tuan na pod sa gawas magkinabuhi nga anak sa kalibutan. Murag mga anak sa demonyo ba? Mamatarong og naasa panagtigom pero tuan na sa gawas ingon ana. Munang gipahinumduman sila sa ilahang kahimtang. Actually, ang gibasa nato diri ang bag-ong kinabuhi diha kang Kristo, unsa man di ay ang daan nga gihisgutan. Walay lain kundili ang pagkatawhanon. Kay duha ra man ni, tawhanon og espirituhanon. So gipahinumduman ni Apostol Pablo nga walay Kristohanon nga tawhanon. Kay kung Kristohanon ka nga tawhanon ka, di ka tinuod nga Kristohanon, tawhanon gyud ka. Kay duha ra man ni. Mauna nga ikaw mismo nakabantay man ka o nahibaw man ka sa level sa imong pagkakristohanon. Kanunay nimong badlungon ang imong kaugalingon, pinaagis mga pag-ampo og sa pulong sa Dios nga imong mabasa. Magpabilin lang kang tawhanon kung less ang imong time sa pag-ampo, wala po kay pagpamalandong sa pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios ang mga pag-ampo, mga espirituhanon man Umanatagi pasidan-an sa Roma 8 nga kadtong mga nagkinabuhi sa naghuna-huna kanunay sa mga butang nga tawhanon mamatay. Apan ang espirituhanon, ang taong naghuna-huna kanunay sa mga butang espirituhanon may kinabuhi nga walay katapusan. May gingos Roma 8 no. Nya Roma 8:9 niingon nga agkadtong walay espiritu ni Kristo dili iya ni Kristo. Unsa ganito ning espiritu siya ang patik. Ako jud unta nga gipangandoy ba nga sige lang kay itugot sa Ginoo na apot tay himuon gihapon nga ingon ani. Kay taas mong kaayo ni unya last 2 nights na lang nato no nya karon short time pa jud ta. So daghan kayo ni nga representation nga magtabang sa imuhang makasabot ka og ayo unsa ang makasabot ka unsaon nimo pag kining asa unsa ang girepresent kanang paggiun sa pagrepresentar sa Holy Spirit sa iyang kaugalingon. Like sa akong giingon kanang makabasa kag kalayo, makabasa ka og suba, mabasa nimo ang hamog or yamog or hamog sa kabuntagon, mabasa nimo ang ulan, mabasa nimo basta daghan na siya nga ang lana kanang sa Bible nga lana, kanang gisgutan nga lana, no? Pag nabasa nimo na kana tanan representation na sa balaang espiritu. Siya na nga girepresentar gipakasama lang ana no. Sama siya sa lana nga idihog, sama siya sa ulan, sama siya sa hamog sa kabuntagon. So kumuyo kag hamog sa kabuntagon refreshing. So hopefully sa last night mahisgutan nato na but karon kanang ang security nga naa sa kana bitaw gatudlo bitaw eternal security. Ganahan kay kung mamati sa teaching anang eternal security, pero kasagaran makulangan ko ba? Makulangan ko, munang una ko. Maghimo lang kag imuha nga kanang unsaon nimo nga
magtudlo ka ni ana nga masabtan gyud pod gayo. Kay og siyempre naminaw ka nakulangan ka, of course naman po ihatag sa Ginoo nimo nga pwedeng idugang ana aron mas masabtan og ayo. Now, kung maghisgot kag eternal security, kanang moingon tag sigurado na bagyog kang luwas. Ang pinakailhanan gyud ana ang Holy Spirit nga naa nimo. Ngano man niyon sa ganito, siya ang patik or siya ang titulo. Mao nay eternal security. The Holy Spirit is in you. Wala sa gawas na sa sulod nimo. Dinhi sa Bible niingon siya ayaw pasub-a kanang naara diha katong kuhaon na no. Naa sa verse 30. Sa atong gibasa karon Ephesians 4:30, ug ayaw ninyo pasub-a ang Espiritu Santo sa Dios, kay ang Espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo, alang unya sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. Kato naman ning kuhaon na taniya. Kuya biya nang moingon, Lord, daghana kog problema, kuhaan na lang ko. Unya wala man ka, di man ka iya, kay wa man ka napatiki ani. Wa man ka nakaangkon ani. At tuon ni mo nis Revelation, dunay gipatikan dito og 666. Unya nigingon diha kining mga numero ha, pangalan ni Antichrist. Ang iya ni Kristo gibutangan sad niya sa patik. Unsa man ang patik? Ang Holy Spirit. So ako dili kayo ko literal nga mutuog yun, kanang moingog mao ginay literal nga ibutang nga 666 nga itato or unsa ba na di ipatik. Tungod kay kining unbelief o belief kuan man guni siya spirit siya ba. So kung kita gipatikan ta nga mahimo tang magtotoo, naa poy gipatikan sa dili pagka magtotoo. Kanang magsalikway na silang pagtuo. So the spirit of unbelief na siya. Because we have the Holy, as a believers of Christ na ataaning balang Espiritu, the Holy Spirit maunay patik. Pero dili sa adlaw na unya nga ang tao papilion na sa mga Jesus gyapon ka or punggutan ka gulo. Ang uban ana, i-renounce nila ang ilang pagtuo, mao nang ang naa nila unbelief. Mao na. So mao na patik. Mao na silyo, mao na ang espiritu nga naa nila nga di na gyud sila matinuohon. Now, kung nahinumdum mo, dunay gisgutan diha mga igsoon nga niingon nga ang makasala sa amahan mapasaylo. Katuning panahon nga ang mga Parisiyo, mga magtutudlos balaod, ilang gibugal-bugalan si Jesus kay nagpalaya sa demonyo. Di ba? Giingnan nila nga kana siya nakapalaya sa demonyo kay ang espiritu ni si Beelzebul, ang pangulos mga yawa, si Satanas man mismo ang naa sa sulod niya. Unsay gisulti ni Jesus? Ang gingharian nga magkabulag, dili magkahiusa, mabungkag, ang panimalay di magkahiusa, mabungkag. Ang gisumpay niya niingon siya, kung ang gingharian ni Satanas magkabahin-bahin, di mo lungtad. Di siya mubarog. Unya, niingon siya, paminaw mo, ang makasala sa amahan mapasaylo, ang makasala sa anak mapasaylo. Apan ang makasala sa balang espiritu di na mapasaylo. Ngano kaha? Ngano kaha? Because kung naminaw tag-ayos ng labay sa labay ng mga kagabion, ang balang espiritu maoy naghikap sa kasing-kasing sa tao arong mutuo sa Dios. So kung gisalikway niya ang balang espiritu, klaro na kayong dili gyud siya magtotoo, mo nang di siya mapasaylo. Kay ang mo-convict gyud ganin niya, ang mo-regenerate siyang kasing-kasing, ang mo-trabaho parang mabago siyang balang espiritu, wa man gani niya dawata. So di gyud siya mapasaylo. Now, sa atong panguna-una, sa ato ang pagpamalandong sa mga kagabion ng labay, kining niingon diha nga ayaw pasub-ang balang espiritu, mao man sa time nga magduha-duha ka, masubo gyud siya. Sa time usab nga dili na ka matinuohon sa Dios, nasubo siya. Sa time nga di na ka motuo siya mga pulong, nasubo siya. Ngano man, siya baya ang nagkabig nimo? Dili biya tawo. Ang balang espiritu baya nagkabig nimo ngadto kang Kristo. Hindi naman ka motuo niya. So, ingon siya, ayaw gyud pasuba. Ako nahisgutan si Saul, ang unang hari sa Israel, nga diin ang espiritu sa Dios na aniya. Gipili siya, gidihugan siya, gipuno siya sa balang espiritu aron panguluhan niya ang katawhan. But gipasubo niya ang balang espiritu. Kasi ang gibuhat, misunod siya sa iyang pagkatawhanon og dili na sa mando sa balang espiritu.
Unsay nahitabo? Gibiyaan siya sa Holy Spirit. O ang Espiritu siyawa mo inipuli niya. Now, sabten ni Ugayo, ikaw ug ako sa diyang nidawat o nituokan ni Kristo, gidihugan kaniya, gihatag ang balang Espiritu diha nimo. Pero kung magsige ra gyapon kag sunod sa imong pagkatawhanon, moabot gyud ang panahon. Moabot ra gyud unya ang panahon. Sayang ba? Sayang. Kanunay kang gasimba, kanunay kang kuan, pero tawhanon ra gyapon ang imong gisunod. Niabot ra gyud ang panahon. Sama kang Saul natapos iyang kinabuhi nga ang espiritu niya dili iya sa Dios. No? Nagalagad og Dios, nakaila og Dios, maghalad pa ganito siya. Pero nagsunod lang siya sa iyang pagkatawhanon. Pwede nga niya kapila na kagabi eh. Or gikan sa pagsugod sa tong panimbahon, dinhis Lourdes. Sige kang nabadlong sa pulong sa Ginoo, pero gasunod ra gyapon kasi imong pagkatawhanon. Pagkadako ang delikado kayo imong kahimtang igsuon. No? Nganuman, ingon si Lord, duha or tulo na siya sa taliwala. Mag-unsa man ang moabot na taog gatos kapin or pila na ta dinhi. Pero ang ato dayon gisunod gihapon, ang atong kaugalingon, ang atong pagkatawhanon, ang atong pagkakalibutanon, ang atong karaang mga batasan, unya kanunay natong gipasubo ang balaang espiritu. So, silyo. Maunsa man ang tao kung wa na kay silyo. Ningon ang Biblia mo ani ang pagbalik sa Ginoo sama sa kawatan. Kabalo mo unsay kinaiyas kawatan? Inigsulod niya sa inyong balay, di siya mangita atong basurahan nas likod sa inyong pultahan. Kay mangukab atong to ang mga pujibar nga mga plastic na laman, mga candy, dili nga na ang kawatan. Ang kawatan, pag musulod siya sa balay, pangitaon niya atong mga mahal nga jewelry. Mga gold, mga katong tag-as og value. Ningon si Lord nga ang iyang pagbalik sama sa kawatan. Pangutan-an ang nas imong tapad, inang naba kay value. Pangutan-an. Hello? Kay daghang mga Kristohanon, nagkinabuhi nga daw basura. Nagkinabuhi nga walay pulos. Kita mga Pilipino, na mag-uol ta ba? Kay ingani ta kakabos. Kabos na gani ta, kabos pagyutang manghuna-huna. Example, sa atong panimalay, sulod sa imong kwarto, na samin dito, dako nga samin. Sa atubangan sa samin na ay patungan, tama? Na ay patungan. Naa dito ang mga basiyo sa BB oil, sa basiyo sa pulbos, basiyo sa roll-on, pero wala na yung mga sulod, tama? Sa atong sala, ang mga TV gipang tabunan o kortina. Pero 1995 pa to wa nag-andar. So daghan kayo tang ginabutang lang diha nga wa nay pulos. So suwayan ni. Pwede ni nga ikaw ni nga Kristohanon ka. Pero nagpuyo ka nga daw basura, nagpuyo ka nga daw walay pulos, di na magamit, murag TV nga dugay, black and white, pagani, naghihapos inyo hara. Daot na good kayo. Ang pangutana, nag-function pa ka, nagamit pa ka, napuslan pa ka? Wala na. Giabog-abuga na lang ka, asa, usik-usik na panahon nga hiluan ka nga. Di naman po ka magamit, di naman po ka gapangsyon. So inigsulod sa kawatan, pangitaon niya tong cellphone nga mahalon, pangitaon niya ang kwarta, pangitaon niya ang bulawan. It means katong ga-function, katong naay value. And remember, nga niingon si Lord nga, ang iyang pagbalik sama sa kawatan, ang pangutana, naa ba kay value, ga-function ba ka? Or ning ata sa simbahan, pero maratag mga daot nga TV, 1995 pa naguba, giabog-abuga na. Kay wa na nag-function. So, pag-anhin niya, kay ang iyang sakmiton, kadto mang bulawan. So, dapat ang atong pagtuos Ginoo bulawan. Amen? Dapat ang atong paghigugma, pag-alagad sa Ginoo, dunay value. Kay sakmiton man ta, inig-anhis kawatan. So, biblical ni nga, iyang gisulti nga kawatan ha, kanang murag figurative nga pagkasulti ba? Nganingon siya, sama sa kawatan. Nga ang gipasabot, ang kawatan, mangawat siya, dili niya kawaton, di siya mangayka itong basura sulod sa inyong balay. Adto gyud siya sa mga kabinet, pangitaon gitong mga mahalon.
ikaw ug ako bisag asang suuka kaning kalibutan na inigbalik sa Ginoo. Kay naa kay value diha niya, ikaw gyud ang iyang sakmiton. Nasabtan na to? Munang ayaw gyud kag pawala-wala og value. Kay once nga imong kinabuhi makalibutanon, matawhanon, iya ra gyud ka sa kalibutan, basura gyud ka. Mao nang siguro gyud nga inigbalik sa Ginoo, masakmit gyud kaniya. Nasabtan na to? So he said, ayaw pasuba ang balaang espiritu. Nga naman siya ang patik. Ato ning binagsaon o niya for the sake sa ato nga time no. Ingon siya 17, busa sa ngalan sa Ginoo hagon ko kamo nga dili magkinabuhi sa mga sama sa dili magtotoo kansang mga huna-huna walay hinungdan. Kinsa iyang giingnan? Mga baboy? Manok? Ang iyang giingnan ani mga Kristohanon. Nga dili angayan ang mga Kristohanon nga manghuna-huna parihag panghuna-huna sa mga taong kalibutanon. Kabalo mo ko sa una-una ni mga taong kalibutanon, puro ra kalipay nga kalibutanon. So, ingon siya, ayaw na ni nga mga una-una, mga binuang ra ni. Sige una-una mga kalibutanong butang, unyag mamatay na kakarong nga bihuna. Thanksgiving gyapon merong Sabado. Napa mo? Dayon gyapon Thanksgiving. Magbahin na mo. Okay, ako ay mag-service dito pag Thanksgiving mo dire kay mag-service mi ato ila ka Brad Jonas. Kay nawala na siya. Di pag Thanksgiving mo dire. Dayon gihapon atong Thanksgiving. Bahala atong kami may bahala atong Brad Jonas dito. Okay, 18. Kinsang kaisipan anaa sa kangitngit. Di ba mao ni kita ingani ta sa una? Kung karon ingani gihapon ka unya masuko pag yung kag maigo kaswali. Kuya og di maapel ka sakmit. Ganina nagkita ni Ate Jo. Ang iyahang anak na sa cruise ship. Niingon siya nga dito sa Dawis pastor. Nangaadik mig paminaw sa wali. I mean amurag igiyon sa to pagsulti ha. Nya nasa ikauban o sa kabata nya duha ka mga medyo edad-edaran na. Unya gitawag ko niya ba dito sa ICN. Uy, Pastor Jonas! Ano siya? Kung nakaila ba, kinsa pagod ni. Siya di ay ang akong ka-text, ka-chat. Sige, gid ming ka-chat. Pastor, tabag ampo ingani. Nyamanhi man siguro sila rong Thanksgiving. Na? Katong duha ka mga sa tawag ani. Duha ka kauban niya nga medyo edad-edaran na. Ingo grabe jud minaw gyud miya syarog. Akong giingnan nga lahi gyud pod ko kanang naa sa gawas o kanang magwali ko. Kay isog authoritative kayo niya og sa gawas, butsokoy kayo ba? Migo kayo. Ako lang gipasabot nga basta ingani migo gyud ko tanan. Mamigo gyud ko sa tanan. Basta pero og tuan ako, magwalin ako, di gyud ko moingog amigo ta, pero igo gyud karon sa word ni Lord. No? So, amiga ta, pero para man nato pagbadlong man eh. Ningon diha nahimulag sila sa kinabuhi nga gihatag sa Dios kay wala man sila mahibalo niini tungod kay wala man sila mamati. Salamat nga sige kag anhi kay namati ka. Kay wala gyud na kay balos ka matuoran nahimulag man. 19. Nawad-an na sila sa kaulaw, nagpatuyang na sila sa bisyo ug nagbuhat sa tanang kalawayan. Nabi mga Kristohanon nga ingani gapon, no? Nay nga na mga igsuon. Bisan ako kaniadto dugay nakailan ako Ginoo niya, gasugod ako kuy-kuyog sa buluhaton sa Ginoo. Pero magtago-tago gihapon ko kay na ako'y mga bisyo ba. Tago-tago ko kanang basta kay sumok gani kog humay-a kanang maisan. Kay arong way makakita. Mudyo na ako na, grabe dito. Pero sa Lord may gawas na ako. Verse 20, apan dili kani mao ang inyong nakatunan kang Kristo. 21, sa walay duha-duha, nakadungog kamo, mahitungod kaniya, o gitudluan diha sa iyang mga pagtulunan, kay ang kamatuoran anaa man ni Jesus. Sige, ato ko ng usbon, ang kamatuoran anaa kang, kita tanan, ang kamatuoran anaa kang Jesus. So, og na ay manakas niyong balay, ari na mo simba brad, kay kami mo'y tinuod. Ing na dayon ay kog ilada. Nga naman, Episo 4 nag-ingon, ang kamatuoran ana lamang kang
Jesus. Mo bitaw nang daghang mayong kami mo'y tinuod, kami mo'y tinuod. Nya ikaw ka kabasa sa Biblia. Mauba. Nakabasa ka sa Biblia. Okay. Nahala tinuod na mo tanan. Pero sa Biblia sa 21 nag-ingon nga ang kamatuoran anaa kang Kristo. 22 busa hukasan ninyo ang daang pagkatao nga mao'y hinungdan sa inyong daotang kinabuhi kaniadto. Tinuod. Grabe kay ta makasasala sa una. Ngano man? Tawhanon man ta, di man ta espiritual. Karong espiritual na ta, makasagi hapon, kadaghan. Pero kabalo na kang sa imong gihimo. Kaniadto kay basta biklon ko. Maana man dahil tanaw, ako maayo kong tao, pero pero tawhanon man ta. Pero karon bisag biklon pa ka, kabalo ka lami king iampo ng taong nasakitan kagayo niya. Kanang taong gipasuko ka, gipalagot kagayo, kana mo'y lami kayong iampo nga tawo. Lord, someday, kay taong, nya tug honest Lord sa tinuod lang, galagot ko kuniya, gadumot ko kuniya, nakasala ko karon, gatubang ko nimo. Alangan mo limod ko, ani Lord, nga galagot man ko. Tabangin taon ko Lord, nga mawala ning kalagot, unya, someday, hilantan ko Lord, siya mo'y muhungit na kuglugaw. Lamia ka na imong kaaway, kaniadto niya, karon mo na matiman nimo. Kaysa imong kaaway, kaniadto, unya, gahilanat ka, nagampo pag yung matiwas ka. Unsa ganito ay atong rules? Do unto others what you want others do unto you. Buhatang atos uban. Now kung kalagot ka sa uban, akalagutan po ka. Pero higugma nimo imong kaaway, maabot gyud ang panahon kanang mangaway nimo, mahigugma nimo. No? Mga daga, kabantay mo sa inyong mga kaaway sa una grade 1, pangita. Sa elementary pa, asa kumusta na ka siya, maglagot ko ato niya. Nga imong gi-search sa Facebook, hala, gwapuhan naman dahil niya, uy. Gwapuhan na niya, uy. Okay, so, kadto nga kinabuhi, nag-anam yung kangilaad, ugwa lang yung tanong bago, mas naunsa na ka, ni samot yung karon. Kaya kanang tao nga tawhanon, magkaanam ram gyud siya kangilad. Verse 23, kinahanglang bag-uhon na ninyo ang inyong mga kasing-kasing o guna-una. Unsay bag-uhon? Unsay bag-uhon? Bag-uhon na. Sige lang makagailis og kilay. Patulid og buhok. Kulot na pod. Gami, magpatulid ka? Pila man na? Kana. Ayaw na sinaya, oy. Sige naman gailis og unsay branded nga mga suot, gailis og sapatos, sige lang gailis. Sige gailis og uyab. Sige bag-o ba? Pero wa gyud bag-o ning huna-huna og kasing-kasing. Ang motor kada bulan gina siya change oil. Asa? No, Wilson, sige nagbiyahe. Change oil gyud pinaka-importante. Kita, dapat po ta kanunay bag-o sa sulod. No? Kung karon nasakitan ka, December 31, pagka January 1, ayaw na last year naman to, dugay na. Di ba? Last year ato, dugay na. Pero kung di ka magbag-o, ang tuig magsigig bag-o. Sige, rakakanta, bag-ong tuig, bag-ong kinabuhi. Wa gyud ka na bag-o. Nga naman, ang unang bag-ohon kini. Kung manghuna-huna kang pobre ra gyud ka hangtod mga matay. Kung manghuna-huna kang luoy kay ka, biktima kay ka, hangtod matiguang ug mamatay ka, luoy yun kag biktima ka. Pero magsugo na kaguna-huna nga anak ko sa Ginoo, di ko niya pasagdan. Naay kahumanon aning problema, isa ka raon niya ko sa Ginoo, bag-uhon niya ang dagan sa kong kinabuhi. Di na mamagsugod, nga naa na kay iampo. Lord, guba akong pamilya Ginoo, maghimo gyud niya kog pamilya, nga labaw pang guba. Dili ingon ana no? Lord, someday mausob gyud ni. Nga naman, Holy Spirit na may masunod, dili naman ang daang pagkatawo.
Kabalo ka bisag ang bag-o mo imong gusto, pero dili ang Holy Spirit mo imong gisunod, di gyud ka kakita sa bag-o, paingon ra gyud pukas daang pagkatawo nimo. Pero Holy Spirit, kita gyud ka kabaguhan. Nakuha na to? Asa na ganita? Sa 23? Na sa 24 isulob ninyo ang bag-ong pagkatawo gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong og balaan. 25 busa ayaw na kamo pamakak. Ay, mga bakakon ingong amen. Katungwa ni amen labaw gito. Tinuod bitaw kining tawo gyud no naagi pagpamakak. Ha? Diin man kagikan, overtime Na, bisan mga bata, normal ginas bisag di pa nimo natudluan. Sa panahon ng bata mahadlok siyang kasabaan, mamakak siya. Kasi kaya buharing mantika dire. Sinaya ana. Ugi sa magatudlo niya ana. Mahadlok siyang kasabaan. So karon nakaibalo na ta, ayaw na. Nya isulti ninyo ang tinuod ngadto sa inyong isikatawo kay kitang tanan bahin man sa lawas ni Kristo. Isulti ang tinuod. Ugon sa ray tinuod. Now, kung chismis na siya, mag-apil-apil ka, na-apil ka sa mga bakakon. Then, niingon ang Bible, ang amahan sa tanang bakakon, mao si Satanas. So, kung maapil-apil ka ng mga bakak, mga chismis, mga unsa. So, asa naman ka? Kisa mga anak. Ikaw rin bahala diha. 26. Kung masuko ka mo, dira. Shh. Kung masuko ka mo, bantayi nga dili kamo makasala ug ayaw palungtara ang inyong kasuko tibuok adlaw. Nya kay lami mag-moment. One moment in time. Lami ang i-moment. Ayaw kong bikla. Ayaw kong glabti. Nya kiningon naman Bible, ayaw yung paabutag adlaw. Nga naman, kay basi ka na lang adlaw, diha ra ka kutob, namatay, pag ka masukanon ka. Hala, no? Dayon sa verse 27, ayaw hatagig higayon ang yawa. Kini may timan-an ninyo ni 4:27, ayaw hatagig higayon ang yawa. Kaya ang yawa, ningon si Peter nga ang yawa, samah liyon nagulob, nangita lag pagkakataon. Tukbonon. No? Pagka nagkatsan siya, motokob na siya. Muna ningon siya, ayaw hatagig higayon ang yawa. Ini mo hatagig higayon. Sunod, ang kawatan kinahanglang di na mangawat, kundili magtrabaho na, manginabuhi sa matarong nga paagi, aron makatabang usab sa mga kabos. No? So, mga ingon ani ang atong pagkinabuhi kaniadto. Kaning 29. Ingon siya, ayaw ka mo paggamit og daotang mga pulong. Ayaw paggamit og daotang mga pulong. Kanang mga buanga, kanang mga anga, oy. Kanang mga piste, animal ka, buwisit ka. Ningon siya, ayaw na mo paggamit og daotang mga pulong. Kinsay iyang giingnan? Ang mga Kristohanon. So, gibadlo nga ayaw na mo gamit ani. Nya ningon usay sumpay. Kundili ang makatabang lamang sa namati kaninyo. Munang ang mga magtiayon pag naglalis mo, naay mga bata namati. Ang ilabang nadungog nakatabang nila o nakakaton hinuon pod sila sa unsay inyong ilang mga nadunggan sa atoa. Nakuha na to? So, bantayan na to ning atong pinulungan. By the way, kita ra ba diri ang atong culture dili ni ingog lipod-lipod. Kining mga Bible students og sila diri sa sa church. Kabalo gina sila nga di ko mutawag nilag sekreto. Dali dong istoryahon nato na imong problema. Usahay mangaon pa mi akong isulti aron makadungog ang uban. Intention ba na akong pakaulawan ning usa? Dili. Parang masayod sila nga pamilya mi. Ugway matago namo. Magbinadlungay mig mag-inampuay mi. Bati po na ako nahimuon sa inyo ha. Gawas kung naa ako diri sa pulpit. Ayo kabalaka,
name ni Jesus akong iwali, di na ko i-appeal mo ngalan. Pero masuko gyapon kag maigo kay ako gito ba? Ayaw, uy. Ngalan raman, wa man kahinganli ang ato ramang binuhatan. Ano man, tungod kay kitang tanan na may mga binuhatan. So, kadturang makatabang sa namati. So, mag-away mo, puro bersikulo. So, waye ko na, Ati Banje o Kuya Dan, pag lalis mo sa inyo ba, inikulit nyo ron. Tag 15 ka bersikulo, imo Ati Banje, kay mga babae, mas kuan man siya no? Mga, mas kuan sila og inistorya. 30 ka verse imo. Ano sa inyong tawganay, love? Ha? Ano sa inyong tawganay? Di na mo mutugaan. Di lagi na mo suwidon. Ha? Paparang mama. Ma, nagingon ang Biblia, submit to your husband. Ano man ka magbutbuot, magagimuha? Paghilom diha pang. Love your wife. Nagingon ang Biblia. Balos. So ang naminaw si Divine, naminaw si Juan, naminaw si Daniela, naminaw si Janice. Larinduta, mag-away, para ganay verse. Kay, ayaw ka mo pagamit og daw tang pulong, kato lamang nakatabang sa namati. Amen? Okay ra. Mayo man si Kuya Dana, paminaw mang ginas Gerson, kay dool man si Gerson, nga naman siya may istorya. Kadungog mo. Na? Son, maglalis sila dito, son. Basta, amen. Mag-anana ka, kay silingan mga. Amen. Praise God. Kay galalis sila, puro bersikulo. Kay nag-ingon man ang Bible, ayaw ka magpagamit daw tang mga pulong, kundi kadto lamang mga pulong nga makaayo sa namati. Mobitang og maglalis mo ang bata, ibutang sa kwarto, pakusgan ng TV, direta, paglingkod ta dire. Nya bisag dugol kayo, magsinggitanay, kabalo ka, kining kasuko makabungol. Pag suko mo usa-usa, bisag dugol mo, magsinggitanay mo, kadi naman mo magdungog. Hello? Imo asawa, dool na kayo, singgitan mo, kadi bungol naman siya. Ngayon yung silingan, may naminaw. Praise God. Amen. Away mo, bersikulo, puro gipanggamit. Pag-ilang ba pagpaubos God, nag-ingon sa Santiago 4:10. Ang silingan, amen. Ninduta ang mag-away nga na, no? No? Well, inahan ka, amahan ka, gagunit, kagbakos, galatos, Hebrehanon 12:13. Oh, baron. Na mo diha, namina mo? Hebrehanon. Na? Hebrehanon 12. Mao lagi. Hebrehanon 12. 13. Inagutuoy, nawala na mahinuon ko. Anong naabot makikuan eh? So, Hebrew. Disiplinaon lagi. Naa sa Hebrehanon 12:5. Nalimot ba kamo sa makapadasig ng mga pulong nga gisulti sa Dios kaninyo ingon nga iyang mga anak? Anak, isipa nga mahinungdanon ang pagdisiplina sa Ginoo kanimo, ayaw kaluya kung disiplinaon kaniya. Verse 6, kay disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma o kastiguhon ang tanan niyang anak nga iyang giila. Duta no, Galatos kasi imong anak, Hebrehanon 12. Gigugma ka kay anak ko. Ang nasa mo silingan, amen. Pero mga Kristohanon ta, ang madunggan sa silingan, mga piste. Mga pesticide. Ayaw na mo, ana. Di na ta, ana. Once nga nagamit paghihapon nato na, buot, gipasabot, gipasubo na to ang balay espiritu. Kay, gisunod na po nato atong pagkatawhanon. Naklaro, nasabta na to. Munang niingon siya, ayaw ninyo gamitan na ang ayaw ka magpagamit og daotang mga pulong kadto lamang makatabang sa naminaw.
Nakatabang ba ang atong mga nadungog dinhi nga gipangwali mga igsoon? Verse 30, ayaw ninyo pagula, pasuba ang Espiritu Santo. Kay siya mao ang patek ang titulo, ang silyo, magibutang diha kaninyo alang sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. 31. Biyain ninyo ang tanang kayugot. So kung doon na pa kay makita mo, mabikil pa yung kasing-kasing, na pa kay kayugot, biyain na. Kapungot o kasuko. Kapungot o kasuko. Ayaw na kamo pagsiningkahay. No? Na ay lungsod sa Amoa, ang ngalan sa lungsod, sa Negros ba? Dawin. Taga dito na Ching. Dugay na Ching dito. Ano ba ito estudyante na to? Dito na, munang mo istorya si Ching baling dugayang mahuman. Kamaom kayo na si Ching, ang kanang mo paluy-luoy dayon, may nga na, sorry pastor. Sorry pastor. Hinay kayo, murag wa nag-away. Dunggabon ka na ko ron. Pero gaagas na ang dugo. Maunay inistoryahan dito gyud Dawin. Bisan sa amo sa Valencia, dire naman ko na paspas na mo na muuli sila, garaon naman kakayo ron, pastor. Taga Buhol na ko, ang Buhol paspas mo istorya nga murag astig ba? Kuyaw ang Buhol mo istorya, samot aning man sa grabe mako. Say mako. Dako di ay kayo. Grabe pastor, mako. Di ra ba klaro og istorya? May bawanan nimo grabe gani istorya kayang nawong. Yung istorya misa ko mga manghod, perting dugayang mahuman. Si Maridel pag may istorya, maobaya. Unya, kumusta naman ang mga bata diha iya? Pagdali, porque kadali ko. Hinay ko kayo mo istorya. Gentle yung kayo. Muna maabot kasi dumagiti may the city of a quiet and gentle people. Kaya di ba na quiet and gentle people nga ba hinayang mga istorya? Ining abot ay mas buhol may pas kayo mga istorya nga mga astig. Kulo, puro isog pati babae. Puro isog mga tao din eh. Hangtod nga nabulano na po ko. Kung pinulungan, na ni amin, no? Na-bless nga nabulano na ko. So, ayaw na kamog pagsiningkahay. Unya, dili na pod mag-ininsultuhay. Kasabot mong aning pag-ininsultuhay mga igsoon, kanang tao nga imong i-compare. For example, na tao des Lourdes nga grabe kayo ka tapulan, way buot. Grabe kahugawan. Ang iyang ngalan si Jonas. Unya magbadlong ka sa imong anak, imo siyang ingno. Nana po ng imong batasan nga pina-Jonas. Insulto kaayo na niya. Kadagan na ba kita mo gamit og mga ingon ana? Ayaw kag panggamit og laing tawo sa dihang mo badlong ka kay dako gyud kay na duble gyud na nga pagpanginsulto. Kay ang imong gisultian, kapalog yun siyang dili siya pariha ato. Pero imong gi-intention og sulti nga na arong mas masakitan siya, kay kunuhay magmatngon, wa ka kabalong mas na-insulto siya. No? Ano na po nang, may nga ba yun? Natakda naman po kang riri. Pagka insulto kayo na. Taniyo siya, ayaw na kamo pag ininsultuhay. Abi man wala magyud kaayo na kailaan na mga pulunga mga igsoon because ang atong ginauna nga insulto kana ramang muhatag ka unya di dawaton hatag-hatag. Wa ko nang inhanglan. Murag atong hunahuna ingana ra ang insulto. Pero bisan pa di ay nga sulti kas tawo nga imong gamiton ang ngalan sa uban i-compare mo sa dako kay nang insulto. Ano po na imong batasan Sige pagkuyog ni Jonas. Di tanawa. Pareho na mo. Insulto na siya. So, dili na siya pwede nga himuon. So, ayaw ka mo pag siningkahay o pag ininsultuhay. Ang sunod? Ikalimti ang bisan unsang kaligot-got.
Limot. Limot. Kalimtan. Pastor, di ko makalimot. Ipakong mong ulo sa, ano ba? Amnesia ka, limot yun. 32. Pagkaluyan ay hinuon kamo og pagbaton sa malumong kasing-kasing alang sa usag-usa. Og pagpinasaylo ay kamo ingon nga gipasaylo kamo sa Dios diha kang Kristo. So, again, kining tawo nga nagkinabuhi sa tawhanon og nagsunod pas iyang daang pagkatawo, naan niya to. Pwede siyang naa sa church, pero dili siya pwede siyang tawgon nga Kristohanon. Magtawag siya Kristohanon. Pero sa atubangan sa Dios, kita sa Ginoo nga dili siya iyaha sa Dios. Nganuman, tungod kay ang iya ni Kristo, di amas espiritu, ang iya sa kalibutan nagsunod sa tawhanon. Mauna nga kung mag-uultang mabadlungan ta sa wali, ikaw na lang itudlo sa imong kaugalingon o ingna imong kaugalingon na akas pagkatawhanon o di ka nagsubay. Sayang imong pag-alagad. Sayang imong kinabuhi. Kaya nakabalo na kas kamatuoran pero dire ka gaagi, wa ka nag-agi ani. Kaya nga naman, gusto sa balaang espiritu nga ikaw ug ako mahingpit nga sumusunod ni Kristo sa unsang paagi, ang Holy Spirit mo'y atong gisunod aning kinabuhia. So ningon siya, ayaw gyud siya pasuba. Again, ang iglesia ni Kristo, ang Jehovah's Witnesses, and unsa pa ni silang mga tigom, moingon ra gina sila nga ang Holy Spirit dili Dios, kay gahom ra siya, force or energy ra siya sa Dios. Tama? Pero ningon ang Bible ayaw pasuba. Unsa man ning kasubo? Emotion. So kung gahom siya, na ba siya emosyon? Na siya pagbate? Wala. Persona man siya, Dios man siya, mo nang masubo siya. Ang manay atong, anyway, mahumani nga fasting, ako gihapon ning tagaan og panahon nga makatunan yun nato ni tungod kay importante kayo makabalutag unsay trabaho sa balang espiritu. Kay na siya trabaho nga atong trabahoon. Mo nang nakasala ta. Siya ang maghukom. Kita naman nooy na himong maghukom. Mo nang nakasala ta. Dinhi lang takutob ang Dios magpanalangin natong tanan. Let's pray. Heavenly Father, thank you kayo Lord sa word. Imong gihatag namo nining kagabion. Salamat kayo Lord nga imong giklaro og ayo diri kanamo. Unsa kadakong kawang nagaangkon kami nga imo kaming sumusunod, mga Kristohanon kami. Pero ang among gisunod, ang amo gyapong kaugalingon, pagpakita nga di mi sumusunod nimo kundi sumusunod sa among kaugalingon. Nag-angkon kami nga spiritual kami, we're Christians. Pero Lord, ang among gisunod, ang among human nature, ang pagkatawhanon namo, the old nature, God, mong tabangi in town kami. Nga pinaagi sa tandog sa balaang espiritu. Kami tanan makabaton kayod og hingpit nga kabag-uhan. Kami makahimo sa pagpili unsay among sundon. Nga dili masayang Lord. Itagaan minimo diri og dapit nga matiguman. Gipadala nimo ing imong mga pulong. Sa matag tigom gitudlo, sa mga Bible study, sa mga prayer gitudlo, pero masayang ning tanan. Kung sigihon lang namo ning madungog, apan wala mi kalipay nga magsunod ni ini tungod kay naa mi lain nga gisunod. Salamat nga niining kagabhion. Ikaw, o Dios, Espiritu Santo, nagatudlo ka namo. Nga dili gayud mahimo nga duha ang among sundon aning kinabuhia. Kinahanglang mahimo kaming matinud-anon nga sumusunod sa usa lamang ka Dios. Bao nga tabangi in taon kaming makahimo kami sa pagdesisyon sa among kaugalingon. Ang mga butang nga espirituhanon, Lord, mao'y among huptan. Mga butang nga mao'y gusto nimo sa among mga kinabuhi. Lord, tabangi gyud mi kay na-divert og ayo among huna-huna sa kalibutan. Nga malipay mi kung ni aning mga butanga, kini nga mga buhat.
Pero wala pa mi nakasulay, wala naman sinatii, wala namo gisinati. Nga mas lipay og dili pagani matupngan kung ang mga butang espirituhanon mo'y maghari sa among mga kinabuhi, Ginoo. In this generation, Father God, baga kaayo ang buhat sa kalibutan nga mopasalaag kanamo. Ug sa tinud-anay lang, Ginoo, inigduol na mos pagsimba pertiming ugaha, inig ukab sa Bible way ganang mubasa. Inig-ampo nami sadyang mo ampo nami, wala mi maampo, way ganang iampo. Ing-ani ka dakong makalalaay diin ang among kasing-kasing ug hunahuna na divert na sa mga kalihukan, sa mga butang kalibutanon. Munang tabangi kaming mahibalik kami kanimo, Ginoo. Tangtangan ning among mga kinaiya, ang mga kapungot, ang pagkamakasukanon, ang among gibisti kaniadto, Lord, nga maong pagkatawhanon. Imo ang imong balang espiritu maghari gyud diri namo. Kagabi imong gihatag kanamo o gibistow, gipahibaw mi kami minimo. Kagabi imong gisulti kanamo ang mga gasang imong gihatag kanamo ug ang mga bunga. Imposible kayo ming makabunga kung wala ang maong mga gasa ug ang maong mga gasa dili usab bubunga kung gigamit lang namo ni sa pagkatawhanon, gigamit namo aron kami magpasigarbo, Ginoo. Karon nga nasabtan namo unsa ang gifts of the Spirit and the fruits of the Spirit, O God, tabangi usab mi. Na dili na namo pilion, Lord, ang mga butang, ang mga tawhanong buhat nga mo'y mubabag sa among nga dili mi makabunga. Kay masayang ang mga gasang imong gihatag namo. Tabangi kami nga dili namo mapasubo kanunay ikaw, o Dios Espiritu Santo. O kanunay kami nga magatinguha nga magsubay kami kung unsa imong gisulti gitudlo sa among mga kinabuhi. Asa minimo dadon unsang paagi minimo unsay mga proseso nimo sa among mga kinabuhi, sa among mga pamilya, ini nga church, ani nga barangay. Among gisalig nimo ang tanan, Ginoo. Salamat kay Lord. Ezekiel 37, nag-ingon ka, tawo, sugua ang hangin, nga muhuros og maghatag og kinabuhi. So we pray that your Holy Spirit will move in this barangay, Ginoo. Father, we pray na dili lang kami. Lipay kayo mi, Lord. Sa kada tuig magpasalamat kami. Makakita kami mga bagong kinabuhi nga naduol kanimo. Mga kinabuhing wala makabig sa relihiyon, kundi diha nimo, Ginoo, moalagad nimo, mosunod nimo, Lord. Ug mao nay among mga pag-ampo ug among kanunayng pasalamatan. Ang tanan magapanindog, magalito kitag mga pag-ampo. Pray in the Spirit. Unsay imong mga nakatunan iampo igsoon. Kitang tanan, padayon na akong giampo o pasalamatan ka, Ginoo. Mga maayong panglawas ng imong gihatag, Ginoo, sa tibuok na akong pamilya. Sa mga anak nako, Lord, na magtubo sila nga mahigugmag mga lagad sa nimo. Salamat.